Giisyuhan og citation tickets ang ubay-ubay ka mga masinupakon sa balaod trapiko o mga ambulant o sidewalk vendor sa Cagayan de Oro City nga nakuhaan sa ilang mga paninda atol sa gihimong clearing operation sa mga sakop sa Night Market Management Committee. Nasakpan sa Roads and Sidewalk Clearing Unit sa Roads and Traffic Administration ang mga driver nga illegal nga nagparking o mga sidewalk vendors nga namaligya sa wala gitugot nga lugar o nakababag sa dalan o nakabalda sa dagan sa trapiko ang natikitan. Daghan gihapon ang masinupakon nga mga ambulant ug sidewalk vendors, bisan pa man nga kanunay ang pahimangno sa lokal nga gobyerno nga bawal ang pagpamaligya sa wala gitugot nga lugar sa syudad. Gimanduan sa LGU ang Night Market Team, Roads and Traffic Management ug City Economic Enterprises and Business Development Administration nga mas pakusgan ang ilang clearing operation ug silutan ang mga masinupakon sa balaod.